Hey yo, what's up mga kabingka? And for this video mga kabingka. So mga kabingka, na ako'y bago na diskubrihan sa heading restaurant mga kabingka. So at bang sa may SM Ekulan mga kabingka. So morning SM Ekulan. So na ako'y nakitaan na iba nga pagkaon mga kabingka. Balik ko ninyo, hindi na ka magpadugay-dugay. Tara, food trip tayo. Let's go. 2,000 years later. For this video mga kabingka, nasugdan na nato ning pinakamalupit nga pagkaon akong makaunan mga kabingka. So mao ning burger mga kabingka nga musiga-siga mga kabingka. Tanawa ra ko giwa-iwa na nako dre. Pasensya na karon kay nag voice over ko kay di gid makaya mga kabingka. Lami ka na mga kabingka. No nakuha nako. Tawong man ako. Inkebo. Tawo kong reaction no. Lami jud kay mga kabingka. Tanawa. Grabe yung DJ match. Tilap-tilap pa. Wow, grabe, amazing kayo. Siga pang mata. Grabe, tungkol sa kalami ba? First time ko kuha na carbonara. Kaning ka carbonara mga kabingka or pasta mga kabingka. Kuha daw ni kaning ang cheese ang gamit na gikan pa daw ni sa lainasod mga kabingka, no? Gikan pa ni sa lainasod. No? Grabe na ni mga kabingka. Wow, gibutan na ako sa plato mga kabingka. Gibutan ako gimikos-mikos na ako. Gimikos-mikos o gipaslak sa baba. Lami agad mga kabingka. Sus, kung gilamian mo sa video, parisan og bread. Grabe mga kabingka. So, paslak pa. Grabe mga kabingka ba. Ako mga maingon na ni mga kabingka, goods ka ni mga kabingka. Pero dili gid ni siya kuan visit friendly nga pagkaon mga nakuha akong pizza mga kabingka. Ang flavor ni mga kabingka nga pizza kay margarita. Grabe. Napay ka tong gulay-gulay mga kabingka ba. Grabing mata grabe, the best kay daw mga kabingka kung giingon di gitapuan ang bapa. Kani siya mga kabingka, dili gini siya budget friendly nga pagkaon mga kabingka kay medyo mahal lagi kay siya mga kabingka, no? Kung namoy mga pangutana i-message lang ilang Facebook page, no? Yes. Kuhan po kuning burger, chicken burger. Hihiwa na, kita nyo na, ibutang dia sa pasta.
gituslok pagkahuman lami kay ni mga kabingka ba. Gipaslak grabe mga kabingka. Kuha pa gituslok pa. Pak grabe. Lingo-lingo gud. Wala na kimikos-mikos tapod. Gimikos, gitujok, gipaslak sa baba. Grabe mga kabingka. Naglaway ko sa akong voice over. Labis kayo ni mga kabingka. Kani daw mga kabingka, gikan pagos lang nasod. Kuan yun ni kanang gipaslak na pod. The best yung kayo mga kabingka. Lamay kayo mga kabingka kuha na po pizza. Pizza. Lamig ang pizza mga kabingka ba. Yummy. Naglaway na ko sa kong tirada. Naglingo-lingo. Yummy kayo niya akong maingon. Pero kani mga kabingka usbon ako dili siya budget friendly nga pagkaon mga or budget meal nga pagkaon mga kabingka kay basig mukaon mo ani mga kabingka kuan kaning masyak mo sa mga presyo mga kabingka, di ba? Mas better i-message silang Facebook page. Ang pangalan namin kay American Backyard, no? American Backyard. So ito po si DJ Mars. See you next vlog. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.